Dili dato imong nabana pero di pud mangulata. Suwerte gihapon ka. Importante pinangga ka kay ang kwarta makitaan ra. Tinuod gyud na. Bisan dili dato imong bana pero importante nga dili siya mangulata. Suwerte gihapon ka. Kay ang pinakadakong bahandi sa usa ka relasyon mao ang gugma ug respeto nga inyong gipaambitay. Ang pagkapinangga ug ang pagkaanaay sa usa-usa kana ang tinuod nga manggihatagon nga butang nga dili matumbasan bisan pa sa kinadak-ang kwarta. Ang kinabuhi dili perme mahitungod sa material nga butang. Hinuon kini mahitungod sa paghigugmaay, pagsinabtanay ug pagtagad sa usa-usa. Dili kinahanglan nga dato aron mahimong malipayon. Ang tinuod nga kalipay makita sa yano nga butang sama sa katawa, pagsabot ug sa pagbati nga pinangga ka o gitahod. Hinumdumi nga ang kwarta makita ug mawala, pero ang tinuod nga gugma o pagkatiman lisod kaayong pangitaon. Kung aduna kay kapikas nga nagmahal kanimo, nagatiman sa imo ug nagpakita og respeto, dako na kana nga bahandi. Kini nagpakita nga adunay mas importante pa kaysa sa material nga mga butang. Busa, bation nimo ang imong swerte o pagpasalamat sa maong grasya. Ang kwarta, bisan unsaon, makit-an ra og mahimong makuha pinaagi sa pagpaningkamot ug panahon. Pero ang gugma nga tinuod, puro ug sincero, kana ang tinuod nga bahandi sa kinabuhi. Sige, bye.